Dear Kuya Totoy of Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubad. Tawagan nilang ko sa pangalang Dalia, 32 years old. Minyo, og may tulumi ka mga anak sa kumbana. Last month lang Kuya Totoy og Lola Hubad. Last month lang yung ko nakabalo nga may kabuang diayng ginabuhat ang akong bana ug ang iyang kauban sa trabaho. Mahal, adto na ko. Traffic ba kay oras ha? Gani, ambing mahal. Love you. Love you too. Hala, naka-charge pa madaling cellphone ni Roy. Tuan naman unta siya. Pastilan, nagtinanga kining tawhana ba? 35 pa man unta pero limtano naman kaayo. Tanggalon ko na lang ni kay 100% na bayao. Niya may nag-text. Basahon ako. Oh. Babe, asa na ka? Ginihap ako sigig chat. Why wala ka ga-reply? Babe? Kinsa maning babayhanan ni? Shane? Katong kauban niyang trabaho. Punyeta. Wala ni siya kabalo? Nga minyo si Roy? Ang messenger ni Roy. Tinaon ko ang iyang messenger. Kuya Totoy og Lola Hubag. Wala ko nag-expect nga may kabuang di ay ang akong bana. Ug kauban ra pagyud niya sa trabaho ang babae. Mautong gitanaw na ako ang iyang messenger. Ug nag-backread ko sa ilahang convo. Ug dito sa akong nabasa Kuya Totoy og Lola Hubag. Since January last year pa sila. Based sa ilahang mga chat, sa ilahang mga I love you. Lisod kaayong mag-pretend nga wala ko'y alam kabahin sa ilang relasyon. Kaning bayana, Mars? Uy, sa wali paglipod-lipod ha? Mas kwapa pa man kaani niya. Tanawar kong naong o. Dako pa siya kig apapangig. Napay pusing niya dres iha mga pictures nga pinugos ka ayo pagkaiguan. Naunsa man taon si paring Roy, oy? Makagigil ka ayong Mars. Kung nasayot ka pa lang. Kung unsa ko kalagot kang Roy. Mars, don't get mad. Get even. Bitaw no? Balasan ko siya sa iyang gibuhat. Dili ko magpaalkansi. Dili ko magpadala sa kong kalagot. Maukyod. So ikaw pag-focus sa imong sarili. Samtang siya, busy kayo ato ihang girlash. Ifa-feel sa iya ang imong panlalamig. Buhaton ko gina. Balitaan na lang unya ta ka. Kung hayaon na si Roy. Ha? Hoy gagalech. Unsa man ang mga plano nimo din ha? Hoy dili na maayo ha? Ang get even nga akong giingon. Pangita og lain. Same sa iyang gibuhat. Tanawon lang. Depende lang ani. Mars, uy. No ha? Ayaw gilin taon pagbuhat-butang nga ikaalaot ni mo. Kuya Totoy og Lola Hubag. Lain ko kung ako'y masuko. Labi na kung maghilom-hilom ko. Laumi. Nga aduna ko'y giandam nga panimalos. Gustuhon ko mang kumprontahon si Roy pero nagduha-duha ko. Dili ko gustong magubot lagi. So gipili na kong magpakahilom. Kay naamanggod ang mama sa kumbana. Dili ko gustong makadugang sa iyang sakit Kuya Totoy og Lola Hubag. Kay naa siya cancer. Ni amanggod siya diri puyo uban namo. Ako'y gaatiman niya. Pero mas maayo gid sigurong makagawas ang atong kalagot kaysa ato kining kimkimon. Kay paminaw na ako. Mura kog napraning, Kuya Totoy, og Lola Hubag.
Mahal? Pagkauna. Ganong di amari diri sa lamisa ang panghilo sa ilaga. Naamangod ko'y gigamitan, anak mahal. Na ako'y gustong hiluan. Unsa? Ipalayo na. Masagul at diri sa pagkaon. Ngano mahal? Mahadlok ang mahiluan? Unsa gud gipanulti nimo diha? Ngano kaning mahadlok man ka? Nga hiluman ni para sa ilaga. Mao gani. So ipalayo na diri sa kusina. Baka disgrasya pa na simpak ko sa mga bata. Don't worry, mahal. Siguruhon gyud nako nga ang maong ilaga ra ang makakaon aning maong hilo. Ha? Kuya Tutoy og Lola Hubag, sa tinuod lang, gitestingan jud nako og hilo ang akong bana. Nagpalit kog hilo sa ilaga. Og plano nako nga sagulan ini ang iyang pagkaon. Pero nakonsensya ko, mautong wala nako gidayon, naanghilan pa. Pero gusto gi ko makabalos niya, kanang mag-antos siya Kuya Tutoy og Lola Hubag. Bisan unsa na lang lagi mo sulod sa kung huna-huna. Pila gani kahigayon nga magdala kog kutsilyo sa mong kwarto. Kapila ko na gitutukan og kutsilyo ang akong bana. Samtang natulog siya. Kalaming gulgulon sa iyang liog. Pwede sab, dunggabon ako siya. Diha dapit sa iyang kasing-kasing. Pwede ba ka? Tusok-tusok ko na ko iyang mga mata ning kutsilyo. Asa ka ang mas nindot mo? Mahal? Mahal? Pagmata. Oh, Dalia. Doon sa man ka. Nga nung nagunit ka magkutsilyo. Mura manggudog na ikaw at ang nakasulod sa tong kwarto, mahal. Ha? Ibutang sa ng kutsilyo. Kahit ba na? Tama gyud ka. Hait kaayo ni. Bag-uning baid, mahal. Doon sa man ka. Mura lang kag wala sa mong sarili. Oh? Mabalik tanaw mo na ako, babe. Unsa? Mahal di ay. Maudin ni tawagan na to. Mahal. Lahi man ditong babe, no? Dalia, may problema ka ba? Ngano ikaw? Wala kay problema? O sa bagay, trabaho ramang ka. Unya laag, kauban ang laing tao. Samantalang ako, gaatiman ko sa mga bata, sa mga lihok kong diri sa balay, o naapay imong inahan. Pero nakadungog ba ka nagreklamo ko? So how dare you? Nga binuangan ko! Dalia, naunsagol ka. Naunsa ko? Ngano? Wala ka kabalo? Ha? Ayun na pa atik-atik, Roy. Kabalo na ko sa relasyon ninyo ni Shane. Pangandam na lang mo, ha? Kay makulit ganin yung utok na ko. Sulungon ta ka. Kamu ang simong kabit. Mag-iskandalo ko sa inyong opisina. Nakadungog ka! Kuya Tutoy og Lola Hubag, paminaw na ko. Mura na kong mabuang that time. Pero sa dihang gipagawas ko ng akong kalagot sa akong bana, murag nigaan ang akong dughan. Labi na atong giratratan akong chat ang ihang babay. Gipang send ko niya tanan ang ihang mga pictures nga gauwag og maayo Kuya Tutoy og Lola Hubag. Og ilahang convo, naka-screenshot tanan. Ni promise si girl nga mohawa sa ilang gitrabahuan og mo palayo daw. Og dili na kuno siya makig-contact pa sa kumbana. Mutuo ba ko? Unsa ba may dapat na kong buhaton aron malisang ang iyang kabit? Ingon man ang akong bana. Palihog, tambagi ko ninyo. Maghulat, Dalia. Maadjong hapon nimo din ha, my loves. Inyuhang nadungog ang istorya sa ato ang ikaduhang letter sender nga nagpatago sa pangalang Dalia. Day Dalia, kumusta naman ka diha, day? Dili gyud maayo, day, nga imuharang kimkimon ang imuhang gibating kalagot.
Ilabi na nga gauban mo diha sa imuhang bana unya pagkahuman, imuharang gitago-tago ang imong nasayran nga may relasyon na imong bana og ang iyang kauban sa trabaho. Last year pa, pero last month lang ka nasayon. Maayo kay napagawas na nimo day. At least na aware na tong Cubs nga nakabalo na ka, giratrata na nimog chat, mao ni mauna. Di ka na mo ma-blame unsa imong mga words nga gigamit kay syempre suko magkakayo kinsa basay malipay pod. Kung tinuod man og gali nga katong badge mo hawa siya diya siyang gitrabahoan unya mo palayo siya maayo. Pero kung magsige pagyapon sila kita-kita bisan pa man, diha na ka mo aksyon day. Og ikaw ra gyud nasayod kung unsa nga aksyon ang imong pagbuhaton. Ikaw ba ang mopalayo uban inyong mga anak o mo aksyon na silang kabalakan nimo kay imo silang kasuhan? Nara gyud sa imuha ang desisyon day. Pero kabalo mi ni Kuya Totoy nga nagpabilin gihapon ka diha alang-alang sa inyong mga anak. Og eventually mapasaylo ra man na nimo imuhang banaday. Pero ang pagsalig na pud ang issue din ha. Maglisod na kagsalig sa iya ha. Gamayng kimbot ana niya mabikil gamay magduda na ka. Sige lang day, pagsuway ra ni sa inyong kinabuhi. Kung willing pa kang mo stay din ha, willing kang mo pasaylo, mudawat, maunay gugma day. Ang imong pagdesisyon nga mo stay ka diha. Bisan pa man kung galain na ang imuhang buot. Maayo kay ni share ka ani day, at least man lang ba nga na kay makasulti nga kanang maluag-luag gani ang imuhang dughan diha. Kung feel nimo muhilak-hilak day, mao man ay trabaho luha, comfort sa ato ang heart. Pero ay lang pod pimiha nga magsige na lang kag hinilak pod. Katong imuhang mga kutsilyo day, mga hilo, dili lang ta ka kwestiyono na tong imong gibuhat. It's because dala ra to sa imuhang kalagot. Kalagot nga wa kagawas. Kay imuhang gikimkim kay lagi na adihang mama sa imuhang bana, imong ugangan na din hadili ka gusto nga magdungag pakag sakit pud sa iha. It's because sa to ihang cancer, stage 4 na ihang cancer. Gaatiman ka diha sa ihang mama sa imong ugangan niya imuhang bana dito nangabayo laing badji giatay. Sige lang day mo labay ra ning tanan pero dili madali. Pero mintras kaya nimo kaya haday. Kung kaya lang ha, way pinugsanay day. Kung kaya lang kaya ha. Kada imong bana makarealize ra na siya puhon nga talagsa lang ang babae nga sama sa imuha. Timan sa mga bata, sa mga lihokon sa balay niya na apay imuhang ugangan nga masakiton, ikaw nagatiman. Paman lang siya pasalamat ana. Sige lang day. Mulabay ra kining tanan kanang pain mawa ra na sa tamang panahon. Sabay lang nagpag-ampo day para mas mulig-on pa kaday. Ilabi na sa mga pagsuway nga mo abot pa, siyempre samtang buhi pa ta amang gyud na. Mao man ay lamas sa tuwang kinabuhi. Daghang salamat Inday Dalia sa pag-share aning imuhang sakit nga kaagi sa gugma. Ikaw po diha my loves, kung naa kay suliran sa kinabuhi nga gusto nimong ipaabot din hinamo ni Kuya Totoy, bisan unsa pa naka-sensitive, feel free nga ipadangat ka na. Pinaagi sa pag-PM ha. I-search lang diha Lola Hubag, Love Radio Davao, Kuya Totoy, Love Radio Davao. And please, like and follow na lang din. Nang hangyo, naka-Instagram na apod ko. Lola Hubag gihapon, TikTok Lola Hubag gihapon, Kuya Totoy gihapon. And of course, Love Radio Davao page. Daghang salamat sa ngalan ni Kuya Totoy. Ako ang inyong Lola Hubag. Feel good lang. Always.